Pag-ampo alang sa mga magtutudlo. Tighatag sa tanang kinaadman o kinamaayuhan sa tanang magtutudlo. Lantawa ang mga maestro o maestra inubanan sa gugma. Tuguti sila sa pagresolba aron maamuma ang among mga panghunahuna o aron dili gyud sila muundang sa pag-agak sa amua. Pasigaa ang espiritu sa ilang pagbati, mao kini ang dilaab nga nagsiga sa pagtulun-ang gugma. Tabangi sila nga makit-an ang potensyal sa matag estudyante sa ilang pagtuo sa amua tuod mas labaw pa sa gradong mapupo. Bindisyoni ang among mga magtutudlo nga naguna pa namo kay ang ilang mga kadasig nagpadayon gihapon hangtod karon. Tuguti nga ang gasa sa kaalam mulamdag sa tanang mga magtutudlo aron mogiya sa ilang mga pulong ug panghunahuna ug aron motuhop sa ilang mga kasing-kasing. Amen.